Mo ni si timilhanan basta ang gabi nanay unod tanawa be. Basin. Tananay mga liki-liki ba. Kana. Mo ni si timilhanan Basin nga nanay dagko, unod. Oh, dagko na ni siya unod. Lami kayo? Lami kikanon. Basta nana gani mga liki-liki dagko na siya unod. Pwede na siyang ipton. Naon na siya pag-ibot ay. Utanon day. Hala lagi Canada. Bira jud. Biraha. Biraha. Kailan may kana ba kayong unod ana? Biraha. Hala di ba bira? Hala, kailang padabang kaglain. Lagi. Biraha. Hala tira. Bira. Hala kadaghan lami kay lutuon. Dagan kayo? Ngama kay mo lutuon ba kay kanon utanon. Ang gabi dara. Dara gabi. Tanong mo na ng dada. Balik. Tanong na naman. Ngama kay kuano unod. Alam Bok niya. iya pa. Ate apon. 1 2 3 Pila ka bok? 4 5 6 7 Pila ka bok? 7 7 ka bok. Dari sa tapikas ba hindato ta. Namuwak na. Ang buwak. Mais tanawon. Suyo, kung mamuwak ang Suyo na. gabi. Ano, karon pa ko kita mamuwak ang gabi. Grabe suya. Wala. Wow. Grabe dotas buwak. Kasi, nindutan ko sa buwak. Lagagay da? Hala. Masa pila. Naputol guys. May Wala naputol. Kasayang. unod. Kasayang. Ay, nay. Gamay kayo. Agagamay rin jod. Dire na sa ito ni dada ba sa dagay kayo kuan. Unod gabi. Masa pila. Agoy way unod. Way unod gay pa nang nakuha. Ikadua na. Kadua na. Oh, yan. Saka na daw. Unsa dili? Unsa na? Stop to be. Nash boy ah? Ito, ta, Nash tikas na. boy. Nasa ito ni Dala, bas ni dagan kayog. Unod, dako kayo? Kadako. Bas dako kayog unod. Wow! Darang mga unod ni pilit. Dami guys. Say guys. Kana ba sinan ni sud? Laman ini. Ay, okay na. Anyamong Mga na yung ang gabi ah. nami kayo? Mayan lipo sa dinasa rong Juan para panihapon. Utan sa di utan. Amo sa isagol sa utan. Nami kayo? Nami na kayo. Ko sa gabi. Ito na. Gagmay pa mag-unod. Pasanang ni Kajin kay mulakaw na mi. Mag-utan na mi.